Hi, mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang response ni Elijah sa confession ni Lucky nga Forever Love. Ug ang title sa confession ni Elijah, "To My Baby Girl, Lucky." Baby girl, I don't know how to start this. I am thankful that our colleagues sent me this link to me. Even Anne emailed me. Dili na ko type ay niani na pamaagi, pero wala ko'y laing choice kundi ang mosend og confession diri aron mapabot nako sa imuha kong gibati. I'm sorry. I'm sorry for being an a-hole. I'm sorry if I caused you so much pain. I'm sorry if I was a coward to tell you how I felt. I was just too afraid to tell you about my feelings because I thought if it's not going to work out, I might lose you. And it will happen. And I'm now suffering the consequences. You've been so good to me since from the start. Dili ka lisod palanggaon, baby girl. Kay naa na sa imong tanan. Tanan nga gusto o magustuhan sa mga lalaki. I was blessed kay I got to know you. Daghan galing gaingon nga swerte ko nimo og tama sila. Pero giusikan nako tanan. Ug tanang pagmahay gibati nako karon. Baby girl, sukad pa sa una, gipangga na ta ka. Nitalaw lang gid ko. Kay nahadlok kay ko nga mawala ka sa kuha. Nahadlok ko nga basin og atong i-try unya dili mag-workout, mo palayo na noon ka sa kuha og kabalo ko nga dili nako kaya. Nahadlok kay ko katong panahon nga nakakita na tagtrabaho kay dili na takuyog. Nahadlok kay ko kay basin makita kag lain nga kasuod. Basin ay manguyab nimo. Nakaila na ko si Ann, nakita nako imong personality sa iya. Wala na ko tuyoa nga na-fall ko. Naay mga pagduduha pero ni-go ko kay abi nako okay rantanan. Butan siya. Jolly kay siya kauban. Komportable pod kayo siya. Oo, pwede ko niyo i-judge pero kabalo ko sa akong kaugalingon nga gipangga pod nako si Ann. Pero dili lang gyud nako kaya nga kalimtan ka, baby girl. Abi na og nawala na akong feelings di animo. But without me knowing nga nisamot di ay. Katong panahon nga nikalit kag wala nagparamdam sa kuha, grabe na kayo kong kadlok ato. Og thankful kay ko kay Ann nga ginasabot ko niya. Ginapakita nako kong feelings sa imuha pinaagi sa akong mga lihok pero dili jud nako kayang isulti. Sorry kayo, baby girl. Og katong nanglaag tas Palawan, that's the most memorable in my life. That's the happiest moment I had. I'm sorry kung nilagpas ko sa akong limitasyon. Pero happy kay ko ato. At the same time, na guilty ko. Katong nibalik na ta, I thought I made the right choice. Ang mag-propose kay Ann. Pero wala ko kabalo nga moda ito ang pinakamali nga desisyon. Ngadto ra ko nakarealize tanan, baby girl. Katong nibiya na ka. Ngadto na ako na-realize kung unsa ka sa akong kinabuhi. Kung unsa ta ka ka-love. Kung unsa ka ka-importante sa kuha. It was hellish without you. I know it was unfair to Ann. But I chose to tell her everything and broke up with her. Kabalo ko kung unsa ang damage nga akong na-cost. Kabalo ko nga napasakitan ako siyag taman. Kabalo ko nga sala to nako tanan. Pero mas gipili nako tong isulti siya tanan kay dili ko gusto nga mas mulala pa ang sitwasyon kung makasalmi. Kay kabalo ko nga unfair kay sa iya ha, nga siya ako makauban pero ikaw ang ginasinggit sa kundughan. I've been looking for you, baby girl. I was miserable. Even until now. Mura na kong mabuang. Gahangyo og taman sa mong parents, giatubang nako sila. Nasumbagan pa ko si mong kuya pero gikaya nako tanan. Kabalo ko kung sa kadakong damage ako nabuhat. Kabalo kong nakarma nako. Bisan kinsa na akong gipangutana, basin naay nakabalo kung asa ka. Sige kog message nimo. Namasin ko permi nga mo reply ka. Kada adlaw ko nga moadto sa inyo ha, maglantaw ko sa iyong balay, mamasin nga mogawas ka. Pero wala jud. Wala jud ka. Dili ta ko ma-blame. Gago ko. Gago ko sa tanan gago. Og lipay kay ko sa dihang daghan nagchat sa akoa about aning imong confession. At the same time, nakilak ko. Mas naglagot ko sa akong kaugalingon pagkabalo nako nga naa tay anak. Grabe na akong hilaka. Bisan karon nga nagtype ko. Dugay ra kay nako nga pangandoy nga makabuo og pamilya sa imuha, pero ni talaw lang yun ko. Baby girl, kabalo kong dili ko deserve nimo. Pero can I be a father to our daughter? Pwede ba natong ibalik kung unsa ta dati? But this time, wala na ikahadlok. Andam na kong isugalan tanan. Please, pakita na sa akoa. Please, balik na. Please, pakita ako sa tong anak. Please, and please, ako anak ka. Please, pasaylo ako. Andam na ko, baby girl. Andam na ko nga mopadayon sa kinabuhi kauban ka o atong anak. Please, pwede ba nga hatagan natog kompleto nga pamilya atong anak? I know nga ginabuhat nimo ang tanan mapadako lang atong anak. Pero pwede ba nga hatagan ko nimo chance nga makauban ko nimo sa pagpadako o pagatiman siya? Can we let go our past and start to create new memories and begin a new journey? Please, maluoy ka. Mabuang na jud ko og dili ka magpakita sa ako. Niadto ko sa inyo ha. Nakaistorya na ako imong family. Gisultian ako sila nga nag-confess ka ngari. O gi-confirm nila tanan. Pero niana sila nga imong desisyon ang matuman. So please, please, baby girl. Dili ta ka baby girl, kay naan ako'y bag-ong baby girl. Pero ayaw ka bala ka. I love you gihapon kayo. Sukad pa sa una. Walay nagbago. Ni samot pa noon. Magulat ko, baby girl, bahalag dugay basta pakita sa akoa. If I have another choice, dili unta na ako ipaagi diri. Pero wala ko'y kontak nimo. Maong namasi na lang ko diri. I love you so much. I love you still, and I always will. Tuan, I know that I was too unfair to you. I know that I caused you so much pain and embarrassment. I'm so sorry. Kabalo kong dili enough ang sorry na ako. Pero I think I made the right decision. Thank you so much for loving and for understanding me way back then. Please know that I did love you. Pero nilabaw lang yun ang love kay Lucky. Thank you for forgiving me bisan dili na ako deserve. I'm so sorry. I am happy to know that you have found the right one for you. Have a happy life. Ngari lang kutob. And Lucky, my baby girl. I'll be waiting. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mao kana ang response ni Elijah sa confession ni Lucky. Og karon, mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang confession ni Anne sa story nilang Lucky og Elijah. Hi, this is Anne of Lucky's Confession. Below is the link of the confession. My colleague sent this link to me and said it's familiar to her. And after I read the story, I know I am the Anne she was referring to. I've met Elijah when I was at my worst. I was broken at the time. Gihatag na ko ang tanan sa akong ex, but I ended up broken. I met him at the school where we were assigned. Since siya ang kadol nakog edad, kay ang uban teacher na kauban namo kay mga edara na. Siya ako nasultian sa akong drama sa kinabuhi. We became close. Ganahan gyud ko sa iya ha. Perfect kay siya. He always told me that I reminded him of someone. As time goes by, he courted me. I was happy back then. I couldn't believe that he was into me. The familiar happiness filled me. Sa courting stage namo, mas nailhan ako si Elijah. He's sweet, loving, and kind. Ginistoryahan pud ko niya about sa iyang best friend na si Lucky. And I could tell na they were really good friends. Open-minded ko nga pagkatao, maong ginasabot nako siya na. I finally met Lucky during that time Elijah proposed to me. She's sweet, I can tell. But I was not able to get a chance to talk to her. Kay nanakid man siya dayon nga muli na. So kada naging kami ni Elijah, happy kay mi. Pero mao lang gihapon, dili jud mawala si Lucky sa among storya. He was really worried katong time nga wala na naga-reply si Lucky siya. Siguro sa uban nga girlfriend, masuko na. But I chose to understand. Kay nagkaila og nagkasod na sila daan sa wala pa ko niabot sa kinabuhi ni Elijah. So I told him nga bisitahon niya si Lucky. Wala ra po nagdugay, kuyog-kuyog na namo si Lucky. We became good friends. No wonder nga nung inato ka worried si Elijah. Lucky was very kind, sweet, and adorable. Like, seriously, kung ang uban siguro ato kay maglagot na sa kasuod ni Lucky ug Elijah, but not me. Ganahan pud ko kay Lucky. Kanang magkuyog ming tulo manlaag, dili gusto si Elijah na ma-OP si Lucky. Kasabot ra pud ko. Pero si Lucky ang mo distansya. Mahatagan lang mig alone moment ni Elijah. Then one time, long weekend to. Nagkisinabot mi nga mag-overnight sa usa ka beach resort. Kami ran tulo. Pero hugyaw kay mi. Anang pagkagabi ah, nagkuha mig room para tulganan. To my shock, naga-insist si Lucky na maglain siya room. Bisag dili gusto si Elijah, pero wala na siya nabuhat kay nagbayad jud si Lucky para makakuha og lahi na room. Dili jud nako makalimtan na gabi. I was trying to initiate to do the thing. Kabalo na mo kung unsa to. But I failed. Elijah declined my offer. Really? Na-offend ko ato. Naulaw ko kayo. But as what Elijah said, dako siya girespeto sa kuha. The next day, na-convince na jud namo si Lucky na mag-isa mig room. Maong pagkagabi eh, kami ang nagtapad ni Lucky sa bed. Unya sa sofa si Elijah natulog. Our relationship went well. I respected their friendship as Lucky respected our relationship. Then one day, nag-decide ko na dawaton ang offer sa akong mama na papason ko didto sa Australia bisag 2 years lang. Gikan kog broken family. Naa nay laing pamilya akong mama ug papa. So nag-consult ko kay Elijah. Ni okay raman siya. Sa mao tong ni go ko. LDR. Lisod siya pero gipaningkamutan namo nga makaya namo. Pero may mi nga ga video call. Kabalo ko sa mga whereabouts ni Elijah. Bisan kanang mga laag nila ni Lucky. Kabalo ko. Pero next isa, wala ko gaduda sila. Happy kay ko ato nga time nga nibalik na ko Pinas. Kay finally, after 2 years, makauban na nakog balik si Elijah. Wala ko kabalo nga sa akong pagbalik, mag-propose na day siya. So wala ako nagpa-cute-cute oy. I said yes. Kana pa akong balibaran nga Elijah is an ideal man. Pang husband material kayo. Pero napansin ako kadugayan na bothered kayo siya. Kung pangutanon ako siya kung naa ba siya problema, mo ingon na siya wala. Woman's instinct. I knew back then that something's off. Until one day, worried kay siya kay dili daw makontak si Lucky. Wala siya mahimutang. Hantod niabot og one week na wala na gyud nag-contact si Lucky. Even me, nag-uol pag-ayo. So mao to nga naka-decide me na adtuon silang balay. Ang mama ni Lucky ang nitubang sa mua. Ug mao jud ning nakaparealize sa akoa ang giingon sa mama ni Lucky. "Elijah, kabaw kong unsa mo kasuod ni Lucky. Pero muhangyo lang ko nimo nga ato na lang ihatag sa iya ang kalinaw. Basag dai na siya. Nilakaw na siya. Gusto niyang magpakalayo. Palihog lang. Basag dahi siya." At that time, na-realize nako nga naay pagbati si Lucky kay Elijah. Kay sukad nag-propose si Elijah, ni distansya na si Lucky sa amoa. Wala na kay siya nag-message. Nasakitan ko. Pero gisabot nako and thankful kay ko kay Lucky kay nag-sacrifice siya sa iyang happiness. Pero sukad ato, murag nawala sa kaugalingon si Elijah. Usahay masakpan nako siya nga maghilak. Nagahubog siya. Na-worried ko, at the same time bothered kay dili na palahubog si Elijah. Og we were in the middle of our wedding's preparation. 2 na lang ka bulan og tunga ikasal nami. Pero wala na ko agwanta tong time nga murag na out of place na ko. Realization hits me. Nahurot ng tanan pagsabot na ako kay one week ko niyang wala gitagad. Naglagot ko. At the same time, nasakitan ako kay murag easy ra kayo kay Elijah nga pasagdan ko. Giadto nako siya sa ilaha. And to my shock, naabtan nako siya nga tulog. Ninimahon na iyang kwarto gilimnon. Ako siyang gipukaw pero wala jud siya ning mata. Nagkuri-kuri ko didto. Nakita nako iyang cellphone. Akong gikuha. Pagtanaw nako nga lowbat, pero napay isa ka cellphone akong nakitaan. Nakahilak kay ko kay ang wallpaper kay silang duha ni Lucky nga naa silang duha sa bangka. They look so happy together. Og unsa po'y nakaon nako nga akong gi-open iyang cellphone. May gali kay walay password. Gipangbasa nakong messages from Messenger to Twitter. Sakit kaayo ako mga nabasa. Ang lalaki nga akong pakaslan nagbeg og taman siyang best friend nga dili siya biyaan. Kay dili niya kaya. Perti nako hilaka. Sakit kayo. Tanga kay ko para dili to nako mapansin tanan. Confident kay ko nga ako siya. Ang sakit lang kay hapit na mo ang kasal. Nigawas ko siyang kwarto na naayang mama sa sala. Gistorya ko niya. Mao to akong gituganan. Naulaw pati ang mama ni Elijah, pati ang family. Nagsorry sila. Ginahangyo nila sa akoa na mag-istorya sa mitarong. So ni okay ko. Namasin ko nga ma-okay pa mi. Pero mas nahugno ko sa dihang nagistorya nami ni Elijah. Gitug-anan ko niya nga naay nahitabo sila ni Lucky. Nga love kaayo niya si Lucky. Dili siya kaingon kay basin daw dili mag-work out, basin maguba ilang friendship. Mawala noon daw si Lucky siya. Nagsorry siya taman sa akoa. Wala ko kabalon sa akong buhaton. Sakit kayo. Naulaw pa ko kay wala na'y kasal na madayon. Of course, dili nako ipagpilitan akong self sa taong dili ko enough. Pero wala gyapon ko gipasagdan ni Elijah. Giatubang niya akong papa og mga relatives na ngay siya sorry. Bisag sakit, bisag ulaw, gidawat nako. And the last thing I remembered is we parted ways. But before we parted ways, I made peace with him. I chose to forgive him kay dili ko gusto nga mag-move on ko nga naapay dalang bagahe. Mas lisod na. I flew back here in Australia. I'm now getting married and expecting a baby. To Lucky, please know that I'm not mad at you. Disappointed maybe, pero never ko nasuko nimo. Pero okay na ko. I'm sorry. Kung kabalo lang ko sa imong gibati, mas pilion na akong friend na lang mi ni Elijah. Lucky, please pakita na siya. Wala ka balo kung unsa siya ka miserable katong nibiya ka na wala nagpahibalo. Even until now, he's still looking for you. Og sa nahibal-an nako sa imong confession, please give him a chance to be a father to your daughter. Ayaw hulatan na molahin ang tanan. Maluoy kaniya. Thank you, by the way, for choosing our happiness over yours. Pero dili jud kami ang para sa isa't isa. As of now, I am healed. Maybe that's God's way para makita pud nako ang para sa akoa. I still have connections with him, and the least I can do for him is to inform him this confession of yours. Be happy, Lucky, and God bless. Ladies and boys, everybody one, mga listeners, mao kana ang confession ni Anne para kang Lucky og Elijah.